Mulubo ang tensyon tali sa demolition team ug mga illegal settlers sa Central Mindanao University. Human gilaki pagdaot ang ilang mga pananom nga ilang giokupa sulod sa 617 hectares. Gikasuko sa mga miyembro sa grupong Buffalo, Tamaraw, Limos kon BTL Multipurpose Cooperative nga gipangdaot ang ilang mga pananom ug wala man lang gipaabot ang harvest season aron mapuslan nila kini. Kabalo ka sir, dili man ninyo yuta, di ba? O di ba? Ang himulos mo, nagtanom mo, dili inyong yuta. Ano mo sir, bisan na, tarbiso na na, ili kay turo na siya. So kung kayo na, kay dili man na mo na pwede istingga sir. Dia, Lara sa inyo kung kuha man niya, basta mama, yung turo niya, mukha man na, ano man na liya. Yes lang. Tingnan niyo na. Sige na inyong yuta sir, kasi inyo na. Kaya nga mo na, bro. Busa mo tanong na. Ilahan na. Ayaw mo action. Ganyan sa diyan. Diyang dagpo na unta ang usa ka miyembro sa BTL nga kusganong nangatarungan kang Sheriff Jose Puno sa Office of the Clerk Court. Gidipinsahan kini sa iyang mga kauban nga wala matud pa kini misukol atol sa demolisyon. Hinungdan nga wala kini gidayon pagsikopa. Kahilumduman nga sa unang adlaw sa demolisyon, Hunyo 16, nasikop ang 5 ka mga miyembro sa BTL human misukol kansa magatubang sa patong-patong nga kaso sama sa disobedience of person in authority, resisting arrest, direct assault o obstruction of justice. Samtang sa ikaduhang adlaw sa demolisyon, Hunyo 17, halos wala na'y makitang mga balay sa area sa Buffalo o gilaumang mahuman ang demolisyon karong Hunyo 20.